sa mga kandidato nato ron sa eleksyon naabay mga nangangkon sa ilang sala, naabay kusog mo angkon, kanay atong butaran niya kanang di gyud mo angkon sa sala, kusog nung kayong mamasangil, kusog kayong murason-rason, ilagyong tabunan ilang sala, adin alang taana kay ipaubos man as Ginoo, maapil tag kaubos sa dagko rong team Marcos o team Duterte, kinsa Manila ang kusog mo angkon sa ilang sala, maunay atong pilion. Ang katong team nga kusog kayong mo tabon sa ilang sala, adi na lang sana nato pilion. Tanaw nato diha kinsa nila ang nakaagig mga pagsulay, kanabang grabe nga pagsulay, nya di gyud mo atras, mo padayon gyud pag-alagad sa atong katawhan, sa atong nasod. Kanabang mura bitag imong tanawon nga anda magpakamatay para sa atong nasod, dili mo atras, dili sad mo surrender ngadto sa hiwi nga mga buhat. Kaya naman guyuban nato nga nabitang inigingon buhatan nya sayop, di gini ni mo buhaton, katilaw gyud kanako. Sige na lang pirma na lang taan ana. Kanang mo insister gyud nga di ko mobuhat ana kay makadaot nas nasod. Lisod-lisoron kanako. Sige lang. Lisod-lisura lang. Isiro na ko imong budget. Sige lang. Zero budget. Basta di ko mobuhat ana. Kana mo'y maayong butaran. Pero kanang mo ingon dayon nga saon man yun nga makuam sad ta, daot man sad ta, ato na lang ning sundon, bahalag murag sayop, wa na patay ta diha. Mao na nga ang Dios nun nga leader maghatag yung dakong kaayuhan sa atong nasod ug sa katilingban. Ang yawanon nga leader makahatag sa kadautan sa atong katilingban. Dili ta mamili og mga yawanon, ari ta mamili sa mga Dios nun. Dinhi sa atong ebanghelyo naay duha ka klase sa tao nga nagpaila, ang usa yawanon, ang usa Dios nun. Pulos sila naa sa simbahan, pulos sila naa sa templo, pulos sila nagampo sa Ginoo. Unsa may inampuan sa yawanon nga tao, kaning Pariseo, nagsigig daig sa iyang kaugalingon. Feel kay niya nga sa iyang pagbinuotan, sa iyang pagampo, dili siya himabay, dili siya sugarol, dili siya kobradors buhis. Nagpuasa siya duha ka adlaw kada semana. Feel kay niya nga pwede na gid siyang moingon sa Ginoo, I am the best. Kanabitang magsikag daig sa imong kaugalingon at tubangan sa Ginoo, tanaw sa Ginoo nimo ana, yawanon gyud ka. Tanawa ring Diyos nun nga tao, ang kobrador sa buhis. Unsa may iyang kinaiya, nagpamukpok siyang dughan, dili gani mo tanaw sa Ginoo ug moingon ra gyud siya, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala, angkon sa sala, dili ko takos.
ug ato sa ni ikuan sa atong kaugalingon, Lord, di ko takos mangayo nimo grasya kay makasasala kay ko, kaluy ilang ko. Ug ato sa ning adtos mga kanini ang mga politicians, kana bang leader nga na-elected unya moingon dili ko takos, nya ang iya dayong himuon magbuhat siya mga nindot, nya dili niya isigig publish ang iyangan ug ang iyang naong isip maoy author ni anang maong mga projects. Ang iyang buhaton, dili ko takos nga daygon kay igo ra kong nagbuhat sa akong katungdanan unya makasasala kay ko. Kana mo'y mga epektibo kayo nga mga leaders, pero kanang luos lag pangangkon nga ila kunong project, ilang project, unya ra ba ang kwarta nga ilang gigamit gikan natong mga tao, mga hilas kay na sila. Karon na mo'y napilian, kana ato na nang pilion, sikreto lang na nato personal, ato nang ilista sila ug naaman ay lang sa pangitag perfect, kana lang sang duol-duol ba sa Dios non nga kinaiya. Mga igsoon, kining pagsunod sa Ginoo nagkinahanglan kini sad og wisdom, mao na mangayo kita sa Ginoo og kaalam, lamdagan ta nga di ta madala sa atong tawhanon nga kahuyangan aron sa atong pagpili sa atong mga leaders. Ang ato jung gipili mao ang gitudlo sa Ginoo, ang pinili sa Ginoo.